Hadlokon kay ka no? Go, go, go. Hadlokon kay ka dai. So, fighting, fighting. Ilupad niya pa sa hangin. Di pang sure na yan. La. Wait lang. Gatuya. Pag sure niya. Wala gabi ka diha. Sige, fighting lang yun. Ako naman, una ko. Ay, maikog po kaning kable nga. Kadagwa ng ilang kable, oh. Diba? Dili lagi. Ako kay ko dito sa Daegu, nagpa-picture kay ko dito na 88 tower ba? Oo. Na ay Nga kataas na ato. Kanang na glass nga kuan. pero banwan ko na sa ilalom. Oh, nagbahulog ko diri bidi. Ay, di masangit tara lagi ka. Di lagi. Maiko po ka na ilang lansang nga kadagko na ilang lansang gipang. Ako kay balik magkamang-kamang. Di oy ako hapit mo magdagandagan nga diri. Di go. Lagi kaya lagi na kay na. Lang akong singot. Okay, fighting. Fighting dai. Fighting. Ay sus, kaisog maning bayhana oh. Okay ra lagi. Okay ra kayo. Oh, batan awa. Bahala na ko mata pisto. Kanindot. Ako amiga nga kuan nga isugon. Sigod nga talawon. Isugon nga talawon daw siya. Isugon. Abot mi diri sa. Oh my god, look at that. Abot mi sa. Kumusan na gid kay mi siya. Na akong wapang amiga. Means tunta pula-pula pa diha. Oh gani.